di makatawid, sila. Guys, mo ni guys, natumba ang kotse. Ah. Sini. Asa sini dad? Anak ko mabe?
Daming ano, kahoy na natutumba dito sa kalsada at mahirap dumaan. Ito, makadaan ba kaya ang tricycle na yan? Oh. Tingnan mo, dandahan ka, maigo. Ay! Oh my God. Uy, nakadaan, yak. Nakadaan. Guys, akin ako, guys. Nakalusot ka. Lasitam na ito, lasitam. Nag-erosion. Ha? Nag-erosion. Baha yung bahay ni Pan. Nabaha. Tubig man sa loob. Wala, nasira yung ano. Nagiba. Ha? Nagiba. Wala, stop mo muna. Oh, Wala. nalunod. Isa. Wala, nalunod ang ano dito sa bahay. Agay, lisura naman ng mga agi, ani. Di na takaagi. Sa amuang balay. Sa among balay diri sa dasitam, agay. Lisura, kaayo, mamaagi, ani. Tabang. Agay. Padong mi sa amuang balay. Ron. Ano ba na? Wild? Ay, di. Ha? Ay na. Lah, surag giun. Tikang-tikang kita ni Ron. Hala, di juga kagiron.
Ang saging tumba na. Saging. Langoy ato, mama. Langoy ato. Hold up.